Nia ang mga maabtik natong tigbalita, Jolie Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espina. May adlaw mga kaigsunan kung Sugbuhanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. Buhing Kalbaryo ipahigayon karong Biyernes Santo. Super Beautification Project padayunon liwas sa Semana Santa. Philinvest giawhag nga bayran ang ilang obligasyon. Mga luna sa SRP ipabaligya sa mayor. Rallyos case nagkaanam og kainit. Dugang duha ka mga flyover giduso. Mayor Mike Rama nagpabiling supak. 70 milyones nga budget sa kabumbiruhan idusog balik ubos sa supplemental budget 2. Rama nanalipod sa mga senior citizens na nanginabuhi sa ihawan. Oliva padayong mga lagad sa kagamhanan ug moabag ni Mayor Mike Rama. Urban Greening Program ipatuma na. Team Rama mipalikon sa organisasyon nini sa Habagatang Distrito. O karon sa mga balita. Buhiyo na sab sa Guadalupe ang Kalbaryo ni Hesukristo agi og pagpamalandong sa tunhay nga kahulugan sa atong pagpakaluhi ning kalibutana. Aniya ang report. Sa pagpahigayon sa buhing Kalbaryo, tamdon ug handumon ang kabalaanon sa pagpasakit ug pagkamatay sa atong manunubos nga si Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo aron kita makabaton sa hingpit nga kapasayloan sa atong mga kasalanan ug ang kunon ang hingpit nga kaluwasan. Tuyo kining buhion sa Dakbayan pinaagi sa nasugdan ni Mayor Mike Rama kinsidaron ka tuig sa buhing Kalbaryo karong Biyernes Santo, Abril 6, anda sa Guadalupe Parish Grounds ubos sa direksyon ni Archie Van Dyke Modekilio. Matod sa mayor, katuyuan niya sukad pa sa pagkahimugso sa buhing Kalbaryo nga usa ka dula sa entablado nga mapalandungan sa katawhan ang Kalbaryo ni Kristo. Butos niya nga masilsil ug matisok sa kasing-kasing sa katawhan nga mosaksi sa mga pagtulunan ug mensahe sa mga gipakitang sakripisyo ni Hesukristo. Mapasigarbon si Rama nga nahimo usab kining atraksyon sa mga langyaw ug lokal nga mga turista nga tuyo gayud nga moanhi sa Sugbo aron lang pagsaksi sa pasundayag nga nakapalambo usab sa ekonomiya. Gibutyag ni Direk Archie Modekilio nga may ubay-ubayng mga bagong anggulo ang gibutang niya sa sugilanon nga wala pa mapakita sa mga nakalabayng pagpasundayag nga buot niyang atangan sa mga tumatanaw. Apan gitataw niya nga kini gibase ra gyapon ang tanan sa balaang kasulatan. People always think of what's new for this year. No, what makes Buhing Kalbaryo this year different from last year? There are always changes, of course, but you need to be a very keen observer to notice them because the changes mainly are in terms of the characterization of the actors. Nahimong testamento ang buhing Kalbaryo sa kalampusan sa pakikalayon sa katawan. Nasayran nga walay bayad ang mga talento nga nangapil sa pasundayag o kini ilang halad ngadto sa labawong makagagahom. Mulanat ang maong pasundayag sa duha ka oras nga mutadlas sa tulo ka mga barangay nga manukad sa San Nicolas proper, muagi sa Calamba ug mutapos sa Barangay Guadalupe dito mismo sa Our Lady of Guadalupe Parish. Anda mo barug uban kaninyo, Fred Camacho. Padayon na unya ang Super Beautification Project nga giduso ni Mayor Mike Rama ubos sa public-private partnership pagkahuman sa Semana Santa. Kini ang report. Uban sa dakong kadasig sa kaanindot na karon sa mga sidewalk gikan sa Kapitolyo padung sa Fuente Osmeña sa Dalang Osmeña Boulevard, puot nang makita sa mayor ang kausaban na sab sa samang dalan padulong na sa iskina sa Dalang Santiago.
Gipatuman kining maong proyekto sa Cebu Beautiful Movement Foundation Incorporated ubos sa private-public partnership programa ni Rama nga dako kaayong natabang ilabi na sa paglisod-lisod kaniya sa konseho ubos ni Vice Mayor Joy Yang. Bago pa lang atul sa usa ka masquerade ball nga misaulog sab sa adlawng natawhan sa nangulo sa kalihukan nga si Mariquita Salimbangon Yong nakalikop og kapin 10 milyones pesos alang sa proyekto. Gamiton ang maong nahipos nga salapi sa Phase 2 sulod sa 60 ka adlaw uban sa 12,000 ka mga sako sa semento nga gidonar sa Taheo Cement Philippines nga tighimo sa nabantog nga Grand Cement ug sa Apo Cement. Gihangop nila ni Mayor Rama o Gobernador Gwen Garcia kinsa unang nakigtambayayong sa proyekto ang daw nagtsunami nga suporta sa pribadong sektor. Wa gani magtuo ang mga lider sa kalihukan nga moabot og 10 milyones pesos ang nahipos nila sa usa lang kagabi nga gipaagi nila sa gimmick diin sila si Rama o Garcia gi-auction sa highest bidder alang sa usa ka dinner date. Dugang pang mga donasyon ug pledges ang nagpadayon og singabot nga dako gayud kaayo ikatabang sa pagpadayon sa pagpaganindot sa dakong dalan nga nahimutang sa kasing-kasing sa dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo, Lovey Villanueva. Giauhag sa dakbayan ang Philinvest nga bayran ang ikaupat nga data sa yutang napalit sa SRP ug sa bahin sa kagamhanan sa Joint Venture Agreement. Pila man kaha kining tanan? Atong sayran niining report. Mukabatanan sa kapin gamay nga 845 milyones pesos ang bayranan nakaron sa Philinvest Land Incorporated nga madugang nasabunta sa panudlanan sa kagamhanan sa dakbayan. Daan ang gipaningkamutan sa administrasyon ni Mayor Mike Rama nga madungagan ang kaban sa kagamhanan haron magamit na sa mga proyekto alang sa katawhan. Gihimangnuan sa mayor ang Philinvest sa interes nga madugang sa ilang bayranan kung malangan sila sa pagbayad sa ilang nakatakda ng obligasyon. Subay sa kontrata, milapas na ang Philinvest sa due date pagka Marso 8 sa pagbayad sa 245 milyones pesos alang sa datahon sa napalit ni ini nga 10.6 ka ektarya nga luna sa SRP. Bisan kung sutaon pa sa mga abogado sa dakbayan kung nakalatid ba ang interes sa malangan nga bayranan, matud ni Rama may mga balaod nga mamahimong tamdanan. Hinuon gitataw niya nga dili angayang initon ang mga emosyon sa maong isyu, samtang gipadayag niya ang iyang pagkamasaligon sa sense of corporate responsibility sa kumpanyang gipanag-iya sa Sugboanong Andrew Gutianon. Sa laing bahin moabot na sa 600 milyones pesos ang bahin sa dakbayan ubos sa joint venture agreement uban sa Philinvest kay nangahali naman ang mga condominium units sa giugmad nga Amalfi Oasis. Nalatid sa kontrata sa pagpalit sa luna diha sa Fund F sa SRP, mubayad ang Philinvest sa dakbayan matag bulan sa Marso sulod sa 6 ka tuig. Ubos sa joint venture agreement nga naglangkob sa 40 hektarya nga luna, bahinan sab sa Philinvest ang dakbayan og 10% matag tuig sa mahalin nga mga condominium units. Subay ni ining mga kasabutan gipadalhan sa tresorera sa dakbayan nga si Ofelia Oliva ang higanting developer nga bayran na ang ilang obligasyon. Anda mo barog uban kaninyo, Lovey Villanueva. It's payback time! Ipabaligya na gyud ang party sa luna sa SRP ug patukuran pa gyud didto sa mayor ang usa ka baseball field of dreams. Kini ang report. Gimanduan ni Mayor Mike Rama ang Cebu Investment and Promotion Center kun CIPC nga mangita na og mga mupalit sa luna sa SRP sa presyo nga base sa gikatakdang balor sunod tuig. Buot niyang manawat na sila si Joel Mariu sa CIPC og si Bo Varquez ang manager sa SRP og mga tanyag gikan sa mga interesadong magpapatigayon. Nasayran nga daghan ang mipadangat sa ilang interes nga mopalit og luna diha sa SRP sama ni Philippine boxing legend nga si Pacman Manny Pacquiao. Sa laing kalambuan, gipadayag ni Mayor Rama ang iyang laraw nga butangan og softball or baseball field diha sa SRP. Matud niya, adunay bakante nga luna nga nahimutang dapit sa Mambaling Axis Road nga haom kayo kini nga pahigayunan og nagkadaiyang mga dagkong kalihukan. Gimanduhan niya si Sports Commissioner Chairman Edward Haico nga mangayog suporta sa pribadong sektor nga makaabak sa tukurong baseball field sa maong lugar. Kung matuman man unya kini, gipanghinaot sa mayor nga makabaton ang dakbayan og usa ka baseball team nga makaapil unya pohon sa Little League ug bisan na gani sa Major League sa maong matang sa paugnat sa kusog. Susama sa titulo sa pelikula ni Kevin Costner sa tuig 1989, may dugang na unyang kalihukan nga matuman ang mga damgo sa pipila ka mga Sugbuanon kay makabaton na unya sila
og usa ka Field of Dreams. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Nagkainit nagsamot ang Rallios case ug nagkaanam na nga mabatsagan sa publiko nga may mga kamot nga naglihok nga buot hakpon ang makwarta gikan sa maong kaso. Kini ang report. Milutaw na gani ang mga pagduda nga mismo ang kanhi mayor maunay nangusog nga bayran na sa dakbayan ang kapin sa 133 milyones pesos bisan sa dakong pagsupak sa kasamtangang mayor nga si Mike Rama. Daana nga buot pabayran sa vice mayor nga si Joy Yang ang banay Rallios. Hapit na gani niya mapasukip ang 2012 budget ang dakong kantidad bisan sa paglaslas nila sa iyang mga kaubanan sa igahin unta sa mga mahinungdanong proyekto nga giduso ni Mayor Mike Rama. May nalang gani nga napugnan sila ni atong tungura nila ni Konsehal Edgardo Labilla ug Joy Daluz. Apan misamot na karon ang kahingawa nga wa pa apila og wa gani pahibaw sila si Labilla ug Daluz sa executive session sa konseho diin gisabutan nila ang pagduso ug pagkikay sa mga papilis aron mabayra na ang mga Rallios. Samtang giatubang pa sa City Legal Office ang padayon pa nga pagtuki sa korte sa kaso, giunhan pa sila og ang executive department sa konseho nga mipadaog suwat sa Commission on Audit nga nangayo og giya sa kaso. May mga huhungihong usab nga may mga kamot nga naglihok sa kuwa aron kini muhimog pamahayag nga makapalipay sa mga nagpuluyo nga mabayran gyud ang mga Rallios ug mapistahan sa buot moambit niini. Hinuon na sayran nga nakapadara sab og suwat hangyo si Mayor Rama nga nangayog pakitabang sa kuwa nga mapanalipdan ang kaban sa kagamhanan aron magamit ra ang pundo alang sa batakang pagpangalagad sa katawhan. Sa susamang kalambuan nakugang ang mayor sa pagkahibaw nga ang abogado sa Philippine Postal Savings Bank mipadayag sa korte nga andam na ang bangkong muhatag sa mga account numbers sa dakbayan aron madali ang money claims sa banayng Rallios. Matud ni Manalaban Jade Ponce, konsultant sa mayor, nakalitan sab siya nga miasoy ang abogado sa bangko ngadto sa huwes bisan kon wa siya gipatawag sa korte. Unya gani matud niya panalipdan sa bangko ang kliyente niini. Nagduda si Ponce nga nalakip ang maong panghitabo sa usa ka ingranding Zarzuela nga ang pagkasulat padung sa katuyuan nga mahubsan ang panudlanan sa dakbayan. Bisan sa mga manipuliya nga nabatyagan, mitataw si Ponce nga panalipdan gayon nila uban ni Mayor Rama ang kwarta sa katawhang Sugbuanon. Anda mo baruguban kaninyo, Ferming Gomez. Giduso na sab dugang duha ka mga flyover apan baruganan ni Mayor Mike Rama nagpabilin gihapon. Kaniya ang report. Nahingangha ang mayor humanasayod nga lain na usab nga duha ka mga proyektong flyover ang giduso unta sa regional nga buhatan sa DPWH ngadto sa Regional Development Council kun RDC. Buot sa DPWH, inubanan sa mga kamot sa kongresista sa amihanang distrito nga magahinan kini og 800 milyones pesos sunod tuig. Wala ra hinuon kini dasuni sa Infrastructure Development Committee sa RDC humanasuta nga wala kini moagi o baka maduso man gani sa Cebu City Development Council. Padayong gibarugan ni Mayor Rama nga mauusab ang chairman sa RDC nga dili kini ang solusyon sa problema sa trapiko sa dakbayan apan ang pagpalapad sa mga kadalanan. Nalakip ang duha ka laing flyover sa kutay sa 7 ka mga flyover nga gipanghingusga ni Kongresista Dilmar bisan sa kakuwang og tataw nga master plan og sa pagkonsulta sa mga taga-dakbayan. Una nang gipasuspenso una sa kalihim sa Department of Public Works and Highway nga si Secretary Rogelio Singson ang planong pagtukod og mga flyover diha unta sa MJ Cuenco Avenue ug mutadlas sa Mango kon General Maximum Avenue. Ipatukod sa unta ang ikaduha sa may Bishop Gorordo Avenue nga mutadla sa tumoy sa Archbishop Reyes Avenue nga mosumpay sa dalang F. Soto. Nakasugat kining durha sa dakong pagsupak sa pribadong sektor, ilabi na sa naglangkob sa Movement for Livable Cebu ug sa mga relihiyosong kahugpungan. Karon, hapit makalusot sa hilom ang duruha ka mga flyover nga anhaunta sa dalang F kabahog nga mosumpay sa Cardinal Rosales Avenue padulong sa Ayala kon Cebu Business Park human mutadlas sa Juan Luna Avenue o ang karaang San Jose de la Montaña. Anha sab unta ang ikaduha diha gihapon sa MJ
J. Cuenco Avenue nga mulabay sa St. Joseph Parish Church sa Mabolo nga mutadlasab sa Juan Luna Avenue duol sa SM City Cebu. Gitataw ni Rama nga dili siya hingpit nga supak sa mga flyover. Apan buot lang unta niya nga mutamod sa usa ka master plan nga buhatonon pa ug mosubay sa proseso nga konsultahon gayud ang mga Sugboanon. Gihimug-atan sab sa mayor ang pagpabilin sa cultural heritage sa mga maagian sa maong mga flyover sama sa mga simbahan sa Aselo ug Mabolo, ingon man usab sa Carmelite. Bisan sa mga napadayag sa mayor, formal siyang gipahinumduman sa Movement for Livable Cebu pinaagi sa usa ka sulat kabahin sa ilang nagkahiusang baruganan batok sa pagtukod sa mga flyover. Gitataw sa grupo nga malaumon sila nga barugan gayud ni Rama ang ilang tinguha nga supakon sa mayor ang pagduso nini kung mahitabo man sa dugang mga flyover nga iagi sa RDC. Gipadayag sab nila ang ilang kalipay nga nababagan ra ang katuyuan sa mga nagduso sa mga flyovers sa committee level sa RDC, IDC. Ilabi na sa pagtingog atol sa panagtigom sa komitiba sa hepe sa sitom nga si Manlalaban Rafi Yap. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Inusunaw niya balik ni Mayor Rama sa konseho ubos sa ikaduha na saag nga supplemental budget ang 70 milyones pesos nga gikinahanglan niini haron matagad na ang mga problema sa kabomberuhan. Aniya kining report. Kini human may rekomendar ang Director sa Bureau of Fire and Protection Region 7 nga si Maria Luisa Hajula alang sa paghulip ni Fire Marshal Anderson Kumar, isip hepe sa Cebu City Fire Department. Alang sa amahan sa dakbayan nga si Mayor Rama, dili mo'y solusyon sa problema sa kabomberuhan ang pagpahulip ni Kumar. Giauhag hinoon sa mayor ang BFP rehiyon nga hatagan nila og dako nga pagtagad ang pagpangita og paagi nga ang National Office nga matubag ang mga panginahanglanon sa tanang mga fire stations sa dakbayan sama sa mga bagong mga ekipo og mga fire trucks. Bisan pa man sa pagtimaan sa bulan sa Marso nga Fire Prevention Month, nagsunod-sunod na hinoon ang mga nahitabong sunog sa dakbayan nga nakakalas na gani og pipila ka mga kinabuhi. Human sa dakong sunog nga nakapaabot sa Gaysanot South sa miaging Desyembre, samot nga napamatud-an ang kainutil sa kabomberuhan nga napasagdan og wala matagad sa namunuan sa dakbayan sulod ug kapin na gani sa dekada. Bisan pa man sa pagbasura sa konseho sa gilusod ni Mayor Rama nga 70 milyones pesos ubos unta sa 2012 budget, ipabalik niya kini sa konseho pinaagi na ni Konsehal Edgar Labella, Joey De Luz, Ronald Cuenco og Edu Rama uban sa panghinaot nga matarog na ang mga sakop sa mayoriya sa mga trahedya nga nanghitabo. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Cabase. Gipaligo na sa Team Rama ang organisasyon niini sa Bagatang Distrito nga mopahapsay og samot sa pagpasubli ni Tony Cuenco sa Kongreso. Aniya ang detalye. Bisan sa gipadayag nga suporta sa 30 ka mga kapitan gikan sa 34 ka barangay sa Habagatang Distrito, paligunon pa ni Kongresista Tony Cuenco ang iyang tinguha nga magpapili pagbalik sa tuig 2013 uban sa puwersa ni Mayor Mike Rama. Igo lang mipahiyom ang veteranong magbabalaod sa mga intriga nga kuno mi-withdraw ang pipila sa mga kapitan kay mudapig sa asawa sa kasamtangang representante sa South District didto sa Kongreso. Gitataw niya nga dako kayong iyang pagsalig sa mga kapitan nga nagbaton og palabra di honor sa ilang suporta ngadto kaniya. Gani sila man ang voluntaryong mipirma sa manifesto nga nakapadasig usab niya. Gihimakak usab ni Cuenco ang gilabay nga isyu sa iyang kanhi kaatbang nga butasang muatbang niya kabahin sa napurnadang programa sa panglawas nga TNT Health Fund uban sa kanhi mayor. Gitataw niya nga wala ra maduhig ang iyang ngalan sa kontrobersiya subay sa napamatud-an sa Commission on Audit sa tuig pa 2008. Sukwahi sa gipalakaw sa kanhi mayor ug sa iya nasang at bangon, gibarugan ni Cuenco nga miabag siya sa pag-ugmad sa SRP. Gani milampos pa siya sa paningkamot nga makakuha na kini sa titulo. Samtang gikalipay ni Cuenco ang mitumaw na karon ang mamahimo niyang ikauban sa Team Rama nga gipaila na sa mayor atol sa dakong panagtigom sa Sisikova bago pa lang. Sa kaligon sa maong puwersa, nagmalaumon si Cuenco sa dako unya niyang kalampusan sa Team Rama sunod tuig uban sa suporta sa mga kapitan
ug sa mga dagkong mga banay sa habagatang distrito. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Gipapangitaan ron og paagi ni Mayor Mike Rama nga bisa nalatid sa balaod nga iparetiro na ang mula pa sa edad 60 anyos, dili ra makulban sa kun ang mga senior citizens nga minabuhi sa ihawan sa dakbayan. Aniya kining report. Kinihuman may reklamo ang 12 ka mga idaran nga kapina sa 60 nga kasamtangan na narbaho pa sa ihawan sa dakbayan kay gidid-an na pagbalik sa ilang trabaho. Mitumaw ang problema sa dihang gipatuman na sa hingpit ang City Ordinance 2189, ang Revised Meat for Public Consumption Regulatory Ordinance nga milatid na nga makahimong manarbaho sa ihawan ang mga nagpangidaron lang og 18 hangtod sa 60. Pipasabot ang hepe sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries nga si Dr. Alice Otlang nga delikado na sa mga milapas na og sa 60 ang manarbaho sa ihawan, ilabi na sa paggamit og talinis nga mga kutsilyo sa pagkatay sa mga kahayupan sama sa baka, baboy o kanding. Matod ni Otlang, may usa nila nga naaksidente na gani. Bisan pa man sa maong balaod o sa nahitabo, dili buot sa mayor nga makulban sa kun ang mga idaran nga may katakos pa o kabaskog. Gitahasan niya ang city administrator nga si Jumar Poblete nga lingkuran niya uban ni Otlang o pangitan o pagi nga dili matarog ang panginabuhian sa mga pamilya sa apektadong mga nanginabuhi sa ihawan. Lakip sa nahisgutan nila mao ang pagtanyag nila sa dili delikado nga trabaho o pagpapuli sa mga idaran o sakop sa ilang pamilya nga himsog og may kamahuan sa panarbaho sa ihawan. Masaligon si Poblete nga mapangitaan rag paagi nga mapadayon ra ang mga panginabuhian alang sa mga pamilya sa mga mangingihaw, mga tiglimpyo o mga katabang nila diha sa ihawan sa dakbayan. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Cabase. Padayon ra nga mga lagad sa kagamhanan sa dakbayan ug moabag sa mayor si Ophelia Oliva, isip tresurera sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Bisan pa man sa kanunay nga pagbukod o pagdaot sa iyang pagkatao sa mga politikong nasilag sa mayor sa dakbayan, ipadayon ni Ophelia Oliva ang iyang katungdanan isip tresurera. Hinuon gipangalian ni Oliva nga makabaton siya og kadasig taliwala sa mga pagsuway. Tumong niya nga mapamatud-an nga may katakos ang dakbayan nga makakolekta sa gikinahanglang kantidad aron mapatuman ang mga programa ni Mayor Mike Rama. Mukabat sa dulaan sa 12 bilyones pesos ang buot unta ipatuman ni Rama karong tuiga. Apan gilaslasan kini og dako kaayo sa konseho ngadto na lang sa 5.2 bilyones pesos. Bisan kung walay kumpiyansa ang mayoriya sa konseho, nakakolekta na ang dakbayan ubos sa pagdumala ni Oliva og kapin na sa 1.2 bilyones pesos sudlang sa Enero ug Pebrero. Gimanduan si Oliva ni Rama nga mopadayon gihapon sa iyang gimbuhaton isip tresurera human siya mopaday nga anaa sa status quo ang iyang kahimtang bisan sa pagsuway nga tangtangon siya sa pwesto human mi protesta ang mayor. Wala pa motubag ang Department of Finance sa iyang sulat kang Secretary Cesar Purisima nga mihulip ni Oliva kang Tessie Camarillo nga wala maapil sa iyang mga giduso. Gisanglitanan ni Rama ang Section 470 sa Local Government Code nga naglatid nga itudlo lang sa kalihim sa DOF ang tresurera gikan sa tulo ka mga nominado sa mayor. Bibsan pa man niini, mipasalig si Oliva nga ipadayon ang iyang kadasig sa pagpangalagad sa dakbayan dungan sa paghangyo nga dili lang siya iapil sa panagbangi sa mga politiko. Giawhag sab niya ang mga magbubihis nga mosalig sa gagamhanan ug maglaom nga mahibalik ra ang ilang gibayad nga buhis pinaagi sa mga serbisyo o mga proyekto nga makaugmad sa ilang pagpuyo o pamamatigayon. Mipasumbingay si Oliva nga tungod sa iyang pagbati alang sa dakbayan, ni sangtop sa iyang huna-huna kung unsa kaha kung magpapili siya sa sunod piniliay. Hinuon, iya pa kining idangop sa kahitasan, konsultahon pasab niya ang iyang pamilya, mga kahigalaan o mga ginsakupan. Gihagit sab ni Oliva ang iyang mga kaubang kawani nga ipatuman ang tiunay nga pagpangalagad hilabi na ngadto sa mga magbubuhis ug sa tanang mga taga-dakbayan. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhoran. Ipatuman na ni Mayor Mike Rama ang iyang gidusong urban greening program. Sa irunta ni ining detalye.
Gipanghingusga na karon sa mga kadagkuan sa Parks and Playgrounds Commission uban sa pag-abag sa City Agriculture Department ang himpit nga pagpatuman sa urban greening program sa Dakbayan. Tumong sa maong programa ang pagpananom sa mga pinili nga mga bakanteng luna sa nagkadaiyang lugar dinhi sa Dakbayan, maigon man sa mga center islands ug sidewalks sa mga kadalanan. Sugdan kini sa 5 ka mga dagkong dalan sa amihanang distrito nga gilangkuban sa Mango kun General Maximum Avenue, Veterans Drive sa Barangay Apas, Banilad Road, North Reclamation Area ug Barangay Careta. Sa habagatang distrito, ipatuman sad kini sa may Mambaling Access Road padulong sa SRP, South Coastal Road gikan sa SRP padulong sa Dakbayan sa Talisay, Virama Avenue sa may Calamba ug sa habig sa Cebu South Road sa may San Nicolas Proper ug sa may Basag Pardo. Gamiton unya ang mga nagkalain-laing mga klase sa mga tanom nga alang sa maong programa, sama sa mga utanon, ornamental, fruit-bearing ug pipila ka mga piniling species sa mga forest trees. Gibutyag ni Arlie Gesta, administrator sa Parks and Playground, nga may pundo nga giandam alang sa urban greening program nga nagkantidad og 2 milyones pesos. Gikan kini sa premyo nga naangkon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Subo, dili pa lamang dugay isip ganti sa pamana ng lahi sa DILG. Anda mo barog uban kaninyo, Jasa Gunhuran. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuuran, kun sa bakak giluiban, sa panagiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kong sugbuanon maayong adlaw. Subli na usab nga gilusad ni Mayor Michael Rama ang Frontline Cluster Free Services alang sa mga kabaranggayan dinhi sa Dakbayan. Ang maong programa subay sa visyon sa mayor nga City Hall at your doorstep. Kini nagapasabot nga ang batakang serbisyo o pagpangalagad sa mga nagkadaiyang mga departamento sa City Hall musapigad gayud sa ganghaan sa matag pamilya dinhi sa Dakbayan. Ang buhatan sa City Civil Registrar pinaagi ni Attorney Evangeline Abatayo moalagad alang sa libre nga late registration sa pagkatao, kasal o pagkamatay. Ang City Health Department pinaagi ni Dr. Estela Igunya muhatag og libre nga medical o dental services samtang pangitaon o gubon ang ituganan sa mga lamok nga nagdala og dengue. Ang City Agriculture pinaagi ni Joey Baclayon manghatag og libre nga herbal o medicinal seedlings. Ang DVMF pinaagi ni Dr. Alice Utlang moalagad pinaagi sa libre nga bakuna og libreng pagkapon sa mga iring o iro. Ang CCMC pinaagi ni Dr. Gloria Duterte moalagad pinaagi sa libreng laboratory services sama sa blood typing, blood sugar ug uban pa. Ang DSWS moalagad pinaagi sa libreng feeding ug lecture alang sa effective parenting. Ang Department of Engineering and Public Works pinaagi ni Engineer Kenneth Enriquez mo'y mutulid sa mga kalsadang guba samtang hinluan ang mga kanal o drainage system. Ang Department of Public Services pinaagi ni Engineer Johnny Gualisa mutaod og mga street lights samtang limpyuhan ang mga dapit na sagad labayan sa mga basura. Ang SITOM pinaagi ni Attorney Rafael Yap muhatag og libreng seminar alang sa traffic rules and regulation alang sa mga habal-habal ug tricycle drivers. Ang KUSAP pinaagi ni Joey Herrera muhatag og libreng lecture sa epekto sa druga o drug rehabilitation. Ang Division for the Welfare of the Urban Poor pinaagi ni Attorney Colin Rosell muhatag og dugang pagpasabot kabahin sa mga urban poor issues sama sa pabalay ug housing concern. Ang DMDP pinaagi ni Fidel Magno muhimo og pre-registration o pre-screening on job fair referral samtang dunay demonstration alang sa mga inahan ug unsaon paghimo og sabon. Samtang ang City Treasurer's Office pinaagi ni Ophelia Oliva muisyo og resident certificate diha mismo sa barangay dinhi pahigayon ang Frontline Cluster Services nga gipanguluhan ni Engineer Kenneth Enriquez sa DEPW apan gisuperbisahan ni Attorney Jose Marie Poblete
ang city administrator. Mao kini ang gitawag nga fiesta sa pagpangalagad sa Cebu City Government nga gipangluhan sa mayor na ipahigayon kaduha sa matag usa ka buwan sa nagkalain-laing barangay. Sayod ang mayor nga kining maong serbisyo kulang pagayod kaayo tungod kay siya nagato na ang mga katawhan deserves much more from the city government. Mao hinungdan nga kanunay niyang balik-balikon. Trabaho, trabaho, trabaho. Minusan ang politika. Serbisyo, serbisyo, serbisyo. Daghanon ang serbisyo ug minusan ang perhisyo. Partner, nang hinapos agad ang atong pagsaulog sa Kwaresma o pipila lang kaadlaw, Holy Week na. Sakto na partner gani sa pagsibya ning atong episode sa Barug TV Report, Palm Sunday na. Manginaot lang ta partner nga ang atong mga tinamod nga mga politiko, respetahan lang unta ang Semana Santa o likayan. Ilabi na ang kining pagpasakit sa itong isig kaingon o pagpamakat. O kanagid partner karon angay na gid ron nga manghinulsol kay isip panahon sa pagpangandam nato alang sa atong Ginoo. Pagpamalandong ta mga kahigsunan. Ug gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Sugbo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay uban ninyo sa Barug. Have a blessed Holy Week, everyone. Kaming mga Sugbuanon, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhukan.